Pastor, mayong hapon. Maayong hapon usab nimo. Nakapaminaw ko sa imong kuan kapag miyaging adlaw. Ang akong pangutana, Pastor mo kung sagid nga mayong balita nga angay atong pagadawaton karon. Tungod kay aduna may mga dagkong mayong balita, Pastor, may tungod ko ni sa mayong balita sa gingharian sa Dios. Nga dunay formula sa Pastor diya sa kaluwasan nga Marcos 16:16 antod na sa 17 uban ang dunay mga gahom. Kung din niya sa may balita po sa grasya sa Dios nga giwali po ni Apostol Paul, lahi man po day Pastor kaya ang formula sa kaluwasan sa wali ni Apostol Pablo ang Romans 10:9 o ang Efeso 2:8 nga isugid si Kristo nga Ginoo. Okay. O tuhan nato nga ang Dios pagpandaw kaniya diya sa kamatayon. Okay. So unsa may maayo nga may balita nga ngay natong dawaton, Pastor, sa karon nga adlaw? Daghang salamat ra Igsoon. Actually daghang klase nga pagsabot sa gitawag natong mayong balita. Pero ang mayong balita wala lang na dinhi sa New Testament. Kay daghan magud nag-ingon nga kanang mayong balita diha na sa New Testament, walay maayong balita dito sa daan. Actually nanang maayong balita sa daan, okay? Og nagadepende kini sa gitawag nato og pagsabot nimo. Dinhi sa gitawag nato og mayong balita sa Mahebrohan kapitulo 4. Dirita sa bersikulo 1 og 2, okay? Busa samtang nagapadayon pa ang saad sa atong pagkasulod sa iyang kapahulayan, okay? Dos dayon. Kay kita gikawalihan man usab sa mayong balita, ingon kanila hinuon ang pulong nga ilang nadungog wala magpulos kanila, kay ang mga nakadungog ni ini wala man mudawat ni ini uban sa pagtuo. Kung imo basahon nga context, si Paul nagsaysay sa Old Testament. Nagisgot na siya mayong balita pero wala dawata uban sa pagtuo. Kay kini kung maayong balita igsoon, nagadepende sa tao nga nag-receive. Ug naay maayong balita nga dili subay sa Biblia. Galacia kapitulo 7 bersikulo 1. Galacia kapitulo 1 sa iyang bersikulo 7 og 8 aton tan-awon kung unsay nakasulat dinis balaan kasulatan. Nagingon ang city. Dili adunay laing maayong balita, kundili adunay na nagpangabugubot ninyo o buot mo tuis sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Okay? 8. Panbisan pa kung kami o usa ka manlunda ngigikan sa langit, magawali kaninyog maayong balita nga supak sa amo nang gikawali ipatunglo siya. So naay maayong balita, dili daw tang balita, naay maayong balita. Pero supak sa giwali sa apostoles. Sukwahi sa dadunggan nila sa apostoles. Pero gitawag siya mayong balita. Pero dili mao ang sakto nga biblical presentation. So, gi-further explain na sa Galacia nga ang mayong balita usually nga ilang pagsabot katong mga pagpatuli. Kung di ka magpatuli, di ka maluwas, so mayong balita na sa ilaha. Okay? Unya ang uban sad nga mayong balita kinahanglan nga adunay mga gitawag nato og paghalad, mayong balita na sa ilaha. So naay mga mayong balita nga wala na mag-epekto karon. So niingon si Pablo mayong balita na siya pero sukway sa amo nga giwali. Pero ang mayong balita nga nagdala og kaluwasan kini gibasa nako sa bersikulo 8. Apang bisan pa kung kami o usab ba ka manlulunda nga gikan sa langit, magawali kaninyo mayong balita nga supak sa amo nang ikawali kaninyo ipatunglo siya. Nganuan sa city, dili nga adunay laing baying balita kundili adunay managpagubot kaninyo og buot magatuis sa mayong balita mahitungod kang Kristo. So ang maayong balita nga nagadala og kaluwasan, kanang maayong balita mahitungod kang Kristo. So wala siya musupak sa imong giingon sa Efeso 2:8. Kaya ang Efeso 2:8 nagingon man, kamo naluwas sa grasya pinaagi sa inyong pagtuo o dili kini sa inyong binuhatan.
O kasa man ang makaplagan nga grasya, diha lamang kang Kristo. Busa wala mag-away ang Episo 2:8 o ang gisgutan sa mayong balita nga mao si Kristo. O kanang mayong balita nga mao si Kristo, mao kana atong giwali, taliwala sa tibuok nga kalibutan. Mateo 24, versikulo 14. Og mauni ang gipahayag sa balaan nga kasulatan. Matud pa niya. Okay? O kining mayong balita, mahitungod sa ginharian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon sa pagpamatuod, ngadto sa tanan, kanasuran, og unya moabot na ang katapusan. So, imong makita igsoon, nga kining presentation sa mayong balita, mo pasabot usab nimo, mahitungod sa ginharian sa Dios. Ang mayong balita nga mao si Jesus Christ, mo pasabot usab kanimo sa tinuod nga pamaagi sa kaluwasan. Kining maayong balita mahitungod kang Kristo, mo pasabot usab kanimo kung unsay tinuod nga bautismo kanang imong giingon sa Marcos 16:16, no? Matod pa dinhi, gitawag na to og 15 sugod. O niya, siya miingon kanila, panglakaw kamo og sa tibok nga kalibutan, iwali ninyo ang maayong balita. 3 minutos na bilin. Maayong balita ang iwali. Ngadto sa tibok nga kabuhatan. Ang mutuo magpabautismo, maluwas. Basta mutuo ka sa mayong balita. Katapusan nimo pangutana igsoon kay 2 minutos na lang kapin ang nabilin. Go. Pastor, nakita na ko. Ang akong gikaw na pastor kay nganong nag-warning man si Apostol Pablo da sa Galacia 8 ug 9 nga sumalasong imong Galacia gihatag 1, kanila. 8 Na ug dili 9. pasambugan og lain nga maayong balita ang grasya. Kay ang formula dito sa maayong balita sa gingharian sa Dios sa giwali sa 12 aduna may gitawag og bautismo sa tubig. O aduna pa mga gahom ni ana sa diretso nimo siya sa 16 hangtod sa 17. Okay, ang mutubag na ko. Dili Ayaw isagol ang Marcos 16 nga nagisgot og bautismo nga imong isagol dinis Galacia nga wala magisgot og bautismo. Si Pablo nagisgot sa Galacia nga aduna siya problema sa mga Hudiyo nga diin nagwali nga dili ka maluwas kung dili ka magpatuli. Mauni ang gisgutan sa Galacia. While ang Marcos 16 wa magisgot og tuli. So meaning si dili nimo pwede ma-jive kana. O kanang imong gingon sa Galacia Kapitulo 1, versikulo 7 ug 8, nga ingon si Pablo, nga bisan kami manulunda sa langit, magawali og mayong balita, sukwahi sa inyong nadunggan, ipatunglo siya. Kay ang mayong balita nga sukwahi sa ilang nadunggan, mao ang giwali sa Galacia. Og ang Galacia, kung imong tan-awon igsuon, naa dinhi nag-ingon. Galacia Kapitulo 5, sa iyang versikulo 2, 1 ug 2. Alang sa kagawasan kita gipagawas ni Kristo, busa kinahanglan managbarog kamo nga malig-on og ayaw na kamo pagpasangon sa yugo sa pagkaulipon. Og ang yugo sa pagkaulipon gisgutan niya mao ang circumcision. Versikulo 2. Paminawa ako si Pablo magaingon kaninyo nga kung magpasirkonsisyon gani kamo si Kristo dili magpulos kaninyo. Ako magapamatuod pag-usab sa matag usa ka tawo nga nagpasirkonsisyon nga siya na ilalom sa katungdanan sa pagbantay sa kasuguan. Dili sayop ang magpasircumcise basta health reason. Pero kung magpasircumcise ka, kay gusto ka maluwas, sama sa gisgutan sa Galacia, mao ka na ang giingon ni Pablo nga maayong balita, sukwahi sa inyong nadunggan kanamo. Okay? Igsoon. Lami munta kay pa i-explain ani nga punto pero kay nakabsan na magita sa punto ato na lang ni siyang pamasaw na din si Hip Hip Hooray naa sa ilang wall page ang contact number nila sister kay naa din si Marilo Tibas Dantes naa din si Catherine Yang naa din si Gina Pabalati Yasay naa din si Daniel Rosales Abrio naa sab din si Darlene Ahmad no bino nakabsan na kita sa atong panahon igsoon og dili na mo tugot. Daghang salamat sa atong mga kaigsuonan na nagsunod ni atong programa mga pinangga ug dinhi sa ngalan lamang no sa among station manager Sir Jenster Calbud ug usab sa among communication director Pastor Hisbon Buscato ug ang communication director usab didto sa SSD
si Pastor Mamerto Gangging, kinilamang si Pastor Chris Bacalares Mingon, siya nagpagkamatay ron sa pagpatunay sa kamaturan mo, angay nga mabuhi magamputa.